Formal nang giablihan ang 2023 Timpopo Festival sa Kidapawan City, Cotabato Province kaganyang buntag Agosto 18. Gisugdan sa usa ka civic military parade ang pagsaulog sa Timpopo Festival Confruit Festival atol sa ika-76th Foundation Anniversary sa nasgutang syudad. Napuno ang mga truck sa nagkadayang color sa mga prutas, nagpakita sa kaanyag ug kaabunda sa produkto nga makita sa Kidapawan City. Gidagsang sa mga tawo ang giparada nga libreng mga prutas nga dunay gibugaton nga 12,500 kilos nga gilangkuban sa durian, marang, mangustin, rambutan ug lansones. Eat all you can ang mga prutas nga gidalit. Kini ang nahimong highlight sa selebrasyon sa Timpopo Festival nga giatangan sa katawhan. Gipangunahan sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City ang aktibidad. Miduyog sab atol sa selebrasyon si Senador Ronald Bato de la Rosa. Ang pagkaluntian, green, lunhaw o berde sa Bisaya, pwede nato gamiton na simbolo sa pagkaabunda sa lungsod sa Kidapawan. Following your theme, then and abundant Kidapawan is possible only through proper care for the environment, consistent practice of good governance, and commitment to public order and discipline. Ang Kidapawan City, usa sa mga syudad sa Mindanao kung diin makita ang daghang klase sa prutas kay ang klima o klase sa yuta, tabunok ug haom sa mga gipangtanom nga prutas. Ang kaabunda sa prutas nahimong inspirasyon sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan nganong gimugna ang Timpopo Festival. Kalipay ug garbusab sa mga mag-uuma og prutas nga tapukan ug dagsangon sa mga tawo hilabi na sa langyaw nga mga bisita ang ilang mga abot sa umah.